So mga igsoon, kining atong ebanghelyo naghisgot og kanibang sitwasyon diin ang mga tao sa panahon ni Kristo, proud kay sila nga nagtan-aw sa templo nga ilang gibuhat, nga gidayan-dayanan og daghan kayong mga mahalon nga bato og mga nindot kaayo nga mga halad ngadto sa Ginoong. Nya misulti dayon si Kristo nga kining tanan nga inyong nakita way usa nga ibilin ani tumpagon gid ning tanan. Usahay kita sad plus nako rono ika 57 na ni nako ka tuig. Usahay maghisgot-hisgot sad ko nga kanindot sad no sa nahitabo. Libre na kos kaon, libre spoyanan, napagidaghan kayong mga halad, mga offer. Ayan, ano? Kanindot sa no? Wa na ko'y gastuhanan. Kay ang mugasto ang mga tao na kanindot sa niya pa hinomdoman na ikos Ginoo, hinomdomin ni siya no nga way usa aning ibilin mga matay gining tanan nga naas imong atubangan. Bitaw mawa gining tanan, matapos ra gining tanan dinhi sa kalibutan, apil na sad ka. Amo na nga di gyud maayo nga ang atong sigihagtan-aw nga nindot mao ang binuhat og hinatag sa Ginoo. Ang nindot gyud kay natong tan-awon nga nindot gyud mao gyud ang naghatag. Ano? Unsa man ko? Hinatag ko sa Ginoo nga na ninyo o ako'y naghatag? Hinatag. Kamusad? Hinatag sad mo sa Ginoo nga rin ako. Labi na tong nagmanyanitag purting sayuha. Naungo sa bulhoon. Di mga tog. Bitaw? Salamat sa ato mga kaigsuunan nga kapaisano sa akong classmate. Katagilungsog di ay. Ni akong classmate nga si Father Ligio Filisarta. Iyang gidadin hing iyang mga kaigsuunan aron magmanyanita. Salamat, pero kamo pulos mo hinatag sa Ginoo sa madugay sa madali, mga tapos ra gyud mo. Way usa nga ibili ninyo. Nya ganha ko diha malipay, nya mao na nay akong tuburan sa kalipay. Uy, ini kawagtang wa na koy kalipay. Di ba? Mao na nga nindot kayo nga makasabota unsa man ning kinabuhi nga atong gisaulog year by year pinaagi og birthday celebration. Para nako ang kinabuhi mahimong makahuluganon basta na ay kamatayon. Ora gina siya. Basta na ay kamatayon ang kinabuhi mahimong makahuluganon. So ang naghatag og beauty sa kinabuhi dinis kalibutan mao ang kamatayon. Saman mo agree disagree? Mulikay gani ikas kamatayon amawad-an sa kas kinabuhi. Di na makaka-appreciate sa kinabuhi kay wa naman ka mo ilas kamatayon. Nya magsigi kag likay sa kamatayon, ang imong kinabuhi matag adlaw mura na hinuog patay. Wa na kay kalipay. Ngano man kay ang kinabuhi ug ang kamatayon, they are inseparable partners in this life, in the world. Nagkuyog gining duha. Iing na na imong tupad. Kanus aka ka mamatay. Og maingon gani siya, og muuna ka, okay ra pod. Kay mga matay, magitang tanan. Nindot kay na siya nga hisgot-hisgotan dias pamilya, ang banag asawa, maghinisgotay nga, nusa ka mamatay dong no, nusa ka moabot ang imong kamatayon, ang imo sa kaday kanusa ka ana. Nga naman aron maka-appreciate ta na kinideng kinabuhi dinis kalibutan, gamito nato alang sa pagpangandam sa kamatayon. Mo na siya. Kung ako karon nagmisa, nimata kog sayo mga alas 3 aron sugaton ang magmanyanita nga mupukaw nako. Dili tungod kay gusto ko nga mahimong
Musayog yung mata kay aron healthy kanunay, mag-exercise aron healthy. Dili oi. Ni mata ko aron mangandam sa kamatayon. Kamusad mag-exercise, mag-jogging, mag-gym, ana pagpangandam nas inyong kamatayon na mag-jogging yung kumayo para may kong nindot ni ikamatay. Lagsik ba? Kamusang nagtrabaho, may trabaho mo pagpangandam nas kamatayon. Kamong nanimba karon, nanimba mo dili aron mutaas ang kinabuhi kung dili mangandoy nga maandam ko sa akong kamatayon. Ah, di ba? Nya mo na ro inyong gibuhat. Ako sa doon, nag-celebrate ko sa akong birthday aron pag-celebrate na hapit na ko, nahiduol na ko sa akong kamatayon. Kay kasagaran biyaros mga matay na biyas 40 ngadto sa 70 anyos. Niya ako, 57 naman, di, naadyo ko tunga-tunga sa mga patyo nun. Kuyog aning niang nanimba karon. Nabitaron di ang nangamatay. Ang ako ganing gibisahan gani, atong ang gahapon, kuhan mang gani, 29 anyos. Oh, patay na. Kani pa bang 57? Niyag magsigi pa kung una-una nga mutaas kinabuhi, mutaas kinabuhi. Basin hinog din ako ma-enjoy sa kong kinabuhi. Nakaroon, unsaon man pagpangandam para sa kamatayon. Unsaon paggamit ang atong kada adlaw nga kinabuhi aron maandam tas atong kamatayon. Ato rag yung model, maoragid si Kristo. Unsa may gibuhat ni Kristo para andam kaysa siyang kamatayon, ang pagtuman sa tanang sugo sa iyang amahan. Kita sad ang ato sang buhaton magsigi ra gid tagtuman sa sugo ni Kristo kutob sa mahimo. Pag manyanita bitaw nila karon na amon to sila gibasa nga gospel reading, makatandog baya ang unang pagbasa sa basahon sa Makabeo kadtong usa ka inahan nga naay pito ka buk-anak nya gi-martyr sila. Niya ang inahan mo'y gasigig dasig sa iyang mga anak na pagpakamatay mo, pagpakamatay. Ang namatay yun ang iyang pito ka anak. Siya mo'y gasigig dasig. Sige dong, pakamatay. Ay, yung kahadlok, magpakamatay ta. Niya unsay gibasihan sa inahan, ningon ang inahan. Ay, Diyod kong pangutan ag diin kagikan. Kay wako kahibaw diin kagikan. Wako kahibaw og nanong niabot ka. Nganong nisood kas akong sabakan, wako kahibaw ana. Pero kahibaw ko to siya good kay nagkuhan man to sila lo. Ang sag ang madre mingon pa dir, wajo ko kahibaw manong nisood ni nya. Kami may gasigig kuyog, ha, mahimo. Di ang ang iyang gipasabot ato na kanang atong gibuhat sa babae o sa laki, kanang gitagtog sexual act. Di man gina mo bunga, kung wa giyod ang Ginoo nga naghatag sa kinabuhi, wa ginay kapuslanan. Wa giyod. O nakahibaw na taana, nga wa ginay kapuslanan. Di gina mo bunga, kung wa giyod Ginoo. Motong naingon ang inahan, ay magkahadlok na mamatay. Kay ang inyong magbubuhat, nga mo'y nagbuhat sa kabituunan, sa adlaw, sa mga bukid, o sa dagat, nga di giyod mamugna og tao, maorasay mo uli niining inyong kinabuhi nga karon kuhaon aning niang mga lampingasan nga emperador. Ay sus, katugong iyang ikaupat nga anak nga laki nga giingon nga og di ka mo tuman sa among sugo, putlo na og di ka mo kaon aning niang karne. Kay hugaw man to nila para ang karne, mao man to ilang gitawag og blasphemous Ginoo, basta mo kaon kag karne. Ingnan gud niyang katong tigkuan niya, ingon ang putlan siya siyang dila. Ah, wapagan na ikabot sa dool, gidawal na niya yung dila. Isa, oh, putlan. Ah, putlan. Okay rin yun kayo. Eka mo, putlan mo rin dila. Okay ninyo? Okay? Dili? Labaw na ko, di ko eh. Pero, nindot kayo, basta makasabot na tani. Basta makasabot na bang? Pag mata na ko karong buntag, mingaw pa kayo ang palibot, na malandong na ko. Ngayon ko, Lord, wajod ko ka, wajod ko maghuna-huna, nagikan atong dito ko sa bukid,
nga igo ra jud ko ditong manirador og langgam, soroy-soroy atong kakahuyan, kabanuaan. Nga karon maghigda na ko dinhi or mobangon ko sa usa ka lawak na lawak kuno sa parish priest. Nako sa una kulba kay ko magtan-aw og pare. Murag para nako mura na jud kong nakakita Ginoo. Karon demonyo ra man dayya po. Ni ana jud ko sa pagkapare. Ko dako as grasya no. Sus diha may ni kanta. Diha ni kanta ba? Kantahan ko. Di pag-abli nako, ang ako ra man sa mga kuyog diri nako na ang mga demonyo sang utro ay nangantasad. Pero baya ko tayo kanang malipayon kay mi. Nako, ana naman ko yung mga kuyog na kunuhay nagmahal ba? Nagmahal kunuhay. De tininood ng ilay, nagmahal gito sila nako kay do naman dito ini apil og kanta nga. Wag yun mo kanta ga. Sige ra siya hilak. Nako unsa man ning inyo de gibuhat? Nagkanta mo patay o nagkanta mo buhi. Mura maghapit talaga ko kantahig pahulay nga dayon. Sige man og hilak noon. Sila naman yung gahilak, ako naman yung nagkatawa. Yeah, pag naog na namo dire, naog me. And then, Padre, manaog ta dito. Ako, o di, ay, di lang ko manaog. Kay, ano, sige, di, kay importante dyan kang manaog ka. Kay, naaday ko na yung mumanyanita. So, pag abot din rin, nagpangitain. Sa, asa naman tong nagmanyanita. Asa naman to. Ang kanabang, kini nga maong activities, nga gihanay, tingali, hangtod karong gabi, makaingon dyan ko, nga di dyan ko angayan. Si Siano nga natao dito sa kahugan sa pangdako, si Siano nga anak ni Severo o ni Valeriana nga maglisod gani migka o katulos o sa kaadlaw nga magsigi ra gyud og pangita na mga ubing saag o mga balyakag o mga bot iapil pa usahay ang badyang o kaon halag mamaga ng bakba nga karon na anay mga tao nga maghago magdagandagan mga ay mantuy ay mantuy padra ning padresiano padresiano nako hilasa nako Lord no hilas kaayo dili angayan pero ang naghimong angayan mao ang Ginoo mo na dili ko mo claim ani nga ako ni nga angayan ko ani kung wapay Ginoo wa sad unta ko karon mo na kamo daig mo sa Ginoo ayamog daig ni Father Siano. Diri lang ihatag ang inyong mga offer, Father Siano, kay dadon ko na ngadto sa Ginoo. Ah, di ba? Oh, na. Sa mailad lang. Okay na karon. Perting daghan ng nihalag. Ah, karon ugma, ugma mo palit na ko sa atong mga ihatag sa atong mga kaigsoonan. Niya karon sad ang ato sang kanang giandam nga pagkaon gatuom sa kog daghan ang manimba karon wa man sa day na nimba kayo daghan kay tagi andam nga kanang pagkaon karong buntaga hinatag nis mga tao nga mihalag ngadto sa Ginoo pinaagi nako lipay kay ko ana nya ato sa nang ipanghatag ngadto sa uban nga dili tingali gani makahunghong ngadto aning mga tao nga nanghatag nga rin ako aron ipanghatag sa mga taong tinuod nga nanginahanglan aron mudaig sa sila sa Ginoo makapasalamat sa Ginoo. In short, ang kinabuhi di ay kinahanglan gamiton nga maningkamota nga daigon ang Ginoo. Daigon gyud ang Ginoo pinaagi sa atong kinabuhi. Unyag magsigi na kadiag pangiskis imong kilay, magsigi na lang kag pakolor sa imong buhok, magsigi na lang kadiag pakita-kita na imong pusod. Anang imong dinhiane, kinsa may imong gipaabot nga daigon ang Ginoo o ikaw? Di ba? Magsigi na lang kung panabong ani mga dagko kayong mga alahas niya dire, hasta magmisa ko dagko na kay glusok akong alahas, kinsa may akong gustong daigon ang Ginoo o ako? Depende ninyo. May kamo karon, kinsa may inyong gustong daigon. Maghimo kag balay, dako kay kag balay, ninduto nimo imong balay. Kinsa may imong gustong daigon, ikaw o ang Ginoo? Nya istrikto ra ba kay kamo pasuod sa imong balay? Butangan gani mo nitong beware of dogs. No trespassing. Kinsa may gusto nimong daigon? Ang Ginoo o ikaw?
Kisa may gusto nimong tahuron ang Ginoo o ikaw? Muna kining mga martyrs, ang mga martyr nagpakamatay para sa Ginoo, dako kay silang nahatag na kaayuhan sa kalibutan. Ako nangandoy man sa kong mamartir. Nangandoy ko May tagdi madayon. Dito, nindot kayo ng mamartir ta. Nga naman, gawas nga mapapas ang tanan ni mong sala, outright, ditso pa jud ka ngadto sa langit, niya ang dugo sa mga martir, maoy mipabaha o bunga o mipakailap sa simbahan nga niabot dinhi sa San Vicente Ferrer. Taon sa nindapita din eh. San Vicente, Liloan. Niabot din eh. Tungod na sa mga martir, apil na anak ka ni sila si San Andres Dunglap. Mauni akong dungan pagka-martir, San Pedro Calungsod. Naniniya itong kuhan, pag-anniversary man niya, ako itong pag-Thanksgiving. Nakaroon, usaw man nato aron daigon ang Ginoo kanunay. Ayaw giyog higugmaa ang hinatag sa Ginoo, labaw sa Ginoo. Hinunua, higugmaa ang Ginoo, ug ampingi ang iyang mga gihatag. Sabuna ko ha? Ayaw higugmaa ang Ginoo, ang mga gihatag sa Ginoo, labaw sa Ginoo, higugmaa noong Ginoo, pinaagi sa pag-amping sa iyang mga hinatag. Nganong di man imo kusiyon ang imong anak? Nganong di man imo latuson ang imong anak? Nganong di man imo yawyawan ang imong anak? Kay ampingan nimo ang hinatag sa Ginoo. Nganong imo masang latuson? Nganong imo masang kusiyon? Inka akong giampingan pa dyan. Nya nangalarot naman ang panit ana, nanugo naman na. Amping pa ka na. Nganong di man kong magpalaygit, isip asawa. Nganong di man kong mag-inom og pills. Nganong di man kong mag-aborsyon, kay ampingan nako ang hinatag sa Ginoo. Ikaw niya, puti naman imong daghanag anak, ampingan ako ang kinsi kabuok na hinatag sa Ginoo. Nga naman eh, tungod lang kay ikakinsi na di na makahatag o kayuhan sa kalibutan, na magani may membro gani sa COVID, nga COVID-G, nga pilatos la kabuok, unsi kabuok, niya siya mo ikaunsi, niya karon one of the best. Niya ikaunsi, ako ikatulo na anak, sa lima ka mo nagsuon. Natanawa lang. Nakahatag magkadautan sa kalibutan. Oy, ang uban karon two-child policy, ang ikatulo, di na makaayo. One-child policy, ang ikaduha, wa na'y ayo. Galabon tas Ginoo kay abusado na kay tas tanan ug pug-on tas pug-anan adto nya ta makamatngon nga wa gid itay mahimo pug-on ra di tas Ginoo patyon ra gid ita ug mga matay ra gid tang tanan. Una sugod karon ampingin na nang inyong tupad kay wa ka kahiga hibaw ugma naa pa bana diha. Kay matod pa ni Kristo, matumpag gining tanan. Kanang inyong balay, ampingin. Unsaon man pag-amping ang balay, ipaambit sa imong silingan nga way balay. Pasudlas inyong balay ang mga way balay. Kanang imong pagkaon, bugas, kwarta, ampingin na. Pinaagis pagpaambit ngadtos mga way bugas o way kwarta. Dili kay pagsigig tigom ana hangtod na lang agup-upon unya ang imo pagyo mga sobrang pagkaon ilabay na las basurahan na tuay daghan in tao nga gasigig ladok sa hangin nga wa gyoy sod nga pagkaon. Hilas kay ka nga magyabo og pagkaon. Mabita na no? Ninduta na. Stingin na ninyo. Indiguli ninyo. Di ba buwa na gyud mo ibugas mo ibilin?
Tistingin ninyo, pasudlan at tanan ninyo mga silingan nga way balay, des inyong balay, di ba? Purti ninyong aligriha. Di jud ka magmingaw. Karon mingawon man ka. O di mo uli imong bana, magsigi man ka hinuktok. Asa na ka tong animal? Asa na jud ka to? Kalunli na ko diri. Ya, dako kay imong balay, suroy-suroy ka, kalunli na ko diri. Pasudlar ko na imong mga silingan nga naa sa squatter, di jud ka mahinumdom sa imong bana o hain na to. Malingaw ra jud ka. Ya, before you know it, nakaanak na din imong bana dito sa iyong silingan, no? Hindi ragyod ka mag-uol. Kaya nga naman, naanad naman sa kangadaghang tao sa inyong balay. Aapil ang anak sa imong bana. Welcome, anak sa mga panuway. Ngari, ngari na mo. Pero bisan pa mag-anak ni sa panuway, gasa ni sa Ginoo, kay naa ni kinabuhi. Ang gagas, ang gahimo lang ani, nahimong panuway. Pero di yapong kamasuko. Niya kaya di naman kamasuko, mahisama na ka sa usa ka martir. Martir. Ang martir, gidagmalan sa iyang isig katao, pero wa masuko, miantos hangtod mamatay. Gani, midayeg pa siya sa Ginoo, nga gipadad-an siyag mga tao, nga mupatay niya isip martir. Nagpasalamat ay. Ay, yung nanay mong bana nga, dukiro ka istanan. Salamat dong. Salamat yung kayo. Kaya nahimo dyan kang channel of life to our neighbors. Di ba? Awa mo ka, G. Oo, na siya. Kaysa magsigi kang kasaba niya. O kining tanan, mahitabo lang kung mo-appreciate sa kamatayon. Nga mubiya rata din he. Pero ang nindot ay inigbiya na to ang mga tao maghandom sa kaayos Ginoo tungod nato. Sama ni Bishop Chopilo Kamumot, sama ni San Vicente Ferrer, sama ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, naghandom ta sa kaayos Ginoo, pinaagi ani mga tawhana. Kung mamatay ko karong gabi, ambot maghandom baka mo sa kaayos Ginoo, tungod kay naagi din he, si Father Siano. O magsigi mong ingon, salamat Lord, wa nagin in town dire. Salamat in town. Or magsige mo ingon, salamat Ginoo nga gipahapit gito nimo diri sa Padre Siano, una pa nimo gipasaka diha sa impierno. Adi ay gipasaka diha sa langit, no? Inana, kamusta kuno, mawa mo sa inyong silingan, makapasalamat kang inyong silingan tungod sa inyong pagkasilingan niya. Makapasalamat. O magsige handong nga kanusa man ni mamatay ning buang-buang perti man ini. Kuana maldita ha. Ana, perti maning igihana. Kanakang inyo rong mga sigkatao nga nangutang ninyo. Karon tuiga, makapasalamat ka sila sa Ginoo tungod kay kamo mao iyang nautangan. Makapasalamat dili. Ah, oh, depende ninyo. Sige manindog na ta.